kaning adwana kani adto mga igsoon, and then nahimo ka na siyang Malacanang sa Sugbo, and then karon National Museum of the Philippines. Ayong buntag mga Sugboanon ug sa tanang Bisaya. Mga bike racks alang sa bicycle parking. Mga igso ano? Bugnaw og tamis ang hangin karong buntaga mga igsoon. Sabado. Sa atong tanawon, anaa sa akong kilid kini ang Puso Village mga igsoon. Atong tanawon ha. Aron nga makita ninyo ang progress. Anil lang no entry ra ba dere? Itong Boss, morning. good morning sir. Klaro na ang mga I-beams mga igsoon no sa Puso Village. Boss, nagpuntag. Kini mga igsoon, mao kini ang Unit 3. Oh. Part gihapon na siya sa bag-ohon nga building. Tugwa pa ka nakaibaw, mauna kini ang MC Briones Street karon, ang kaniadto nga dunay mga prutasan anaa skilid.
ipang demolish na itong mga stall ani skillage daan nya karon mauna kini. Tiyaw mo na mga igsoon kung buot yung hawanan ang mga kadaplinan, doon na kayo tay luag-luag nga dalan mga igsoon. Kaniadto gipot kayo karon makita nato nga dunay luag nga daan ngani sa Carbon MC Briones Street. Sa pagkakaron mga igsoon, ang Unit 2 building o interim building sa Carbon Market usa sa mga completed projects sa Megawide Construction Corporation og mao kini mga igsoon. Good morning vlog. Te, pila nang tawag kita eh? 40 kilo? Sweet corn? 70. Mao na kana diha ang interim building og nganhi mga igsoon, mao na kana ang Sitio Bato. Kini mga flower vendors dire, flower stalls buwakan mga igsoon, mao na kini sila ang gikan sa Freedom Park kaniadto. So ingon mo igsoon nga kining Sitio Bato kuyog ni siya sa i-redevelop. So mga igsoon kana nga na mo na kanang Warwick ug Freedom Park kaniadto nya karon na kasamtangan anaa sa construction stage. And then kining anaa sa kong kilid mga igsoon mao kini ang Unit 1 o kining karnihan. Then interim building, kilid sa interim building mga igsoon. Gani dunay gamay nga parking space gani. Gikan nga ni mga igsoon sa atubangan sa Unit 1 o kaniadto sa mao kining entrance o exit no sa Warwick. So mao kini ang MC Briones Street gikan nga ni sa police station.
Shout out Team Alpha from OCM Market. Okay. Hello. Baguhay lang mga igsoon, no? Doon na kita nabasa nga from 5.5 billion pesos nga investment sa Megawide Construction Corporation. Doon na kini paghuminto nahimo na kining 8 billion pesos og dunay amended JVA o Joint Venture Agreement between Cebu City Government o kining Megawide Construction Corporation. Buot pasabot mga igsoon, amended dunay mga kausaban aron nga patas og balanse nga kasabutan. By the way mga igsoon, kining tibuok carbon market property anaa kini sa 7.8 hectares, no? So luag kini gikan ngadto sa Freedom Park hangtod nganhi sa Unit 1 og padung ngadto sa Santo Niño Chapel diya sa Senior Citizens Park. Mao nang gisulti nila mga igsoon nga integrated facilities. Bot ipasabot nga dunay hanay nga carbon market facilities. Dunay insakto nga mga drainage, dam, mga building, water supply, power supply ug uban pa. Di lang ingon nga basta-basta nga magtukod og building mga igsoon, kundi integrated carbon market facilities. So kung kaniadto mga igsoon ang Warwick Barracks usa ka military garrison, ang Freedom Park mga igsoon matod pa nga angan ani kaniadto kay Washington Plaza. So kaniadto pa mga igsoon ang kining Freedom Park usa kini ka lugar nga ang sugmoanon mahimong mopadayag o mupahungaw sa iyahang baruganan mga igsoon. So kining Freedom Park mga igsoon o Warwick Barracks area, kung aduna na bag-ong 3-story building, diha ibalhin ang taga Unit 1 hangtod Unit 3.
Pilang kilo no? Bachinko? Oh, bachinko. Mga igsoon no, pahit ko ga bungon, kumilo o ga red lady nga kapayas. Doon na ko ya singkamas mga igsoon, araw. Din Opya. Boss, thank you boss ha. Oh, oh pa din. Karon may igsoon. Hapit ta sa Senior Citizens Park. Tung doawon ang Santo Niño. Dagko na ikong singot mga igsoon tungod aning akong gibit-bit nga prutas. Singkamas mga igsoon. Ug sa in English pa turnip. Di ko sigurado. Mga igsoon, hangtod dire ang ato ang update sa carbon market. Amping mo kanunay ha. Og hinaot nga magpabilin kitang mahapsay.